Hey, bawal ka dito. Yung kapit gid siya. Hey! So today is a holiday. So daghan ka may hapon so karon magpakahiyo ko sa ako ang garden. Daghan kaing sagbot, daghan kaing kuan ni Apa Joy nag binadlong oh. Kalami sa kong tanom namuwak na niya na unsa na ay wow. Ada na siya. Yan, nangasunog. Ito na siya pagwapahan. Na oh, namuwak. Tinuod na siya nga buwak at laya. Ano po siya o, namuwak po siya. Nunglok ta ka aron. Nagwapa! Nanobra. Supot na ko sa unya kaya kung ibalin dito. Dali lang siya mabuni. Kasi na airplant. Muni, jadi na siya care. Sa ibutang lagi na siya taas kapag-habog. Sorry, oh. Overpower na siya. Nanging cross ng airplant kanini. Abot na diri sa iya. Okay, ako isa ka airplant. Uy, amigas in town siya. So, ako na siyang kuhaon. Kaya itong hiluan. Okay, oh. Luoy. Wain taon ni Atiman. Pero lumalaban. Nabuhi rin taon ni akong mga tanom. Bisan asa na sila lagpot. Sprayhan rin niyan niya. Kaya mawala ni kuan. So, atong kuhaan ni sa dahon. Kaya makaginhawa. Ay magpamaak ha. Na. Balikan na nato nga nagmawala na ng mga atitob. Kani po siya pinasagdan pero lumalaban. Stingray. Si Stingray lumalaban. Anak sa Stingray. Ito na siyang kuhaagaya kaaron makaginhawa. So muangay na silang init mga crotons agay. So these are my crotons. Ayan na siya oh. Variety of crotons. Napa dito. Mayana. Hinatag sa langgam sili. So daghan jud sila. Okay. Na napay sili taliwa sa akong mga mayana. And then sili. May po ning langgam. Mananom pod. Kani ambot unsa ning tanaman na pero tubo man sa diha. Ala. Kaluoy. So, nasa mga squatters. So ito siyang hinduan pa.
Kadung unta ko mang limpyo. Galing kay na mata. OMG. Look. Froggy! It's a frog! Why are you in there? Aron ni sila makaginhawa, kuhaan og mga patay nga dahon. Sorry mga plants, now pa ko nakaatiman ninyo. Extra. Oh, kani di man ta ni variegated, nahimo naman siyang variegated noon. Tricolor. Kani ambot unsay nga ani basta. Okay, nabuhi rin na siya. Kani mga tea plants. Okay. Tea plants. Mga na sila inget. So, na sila mga laya. Itong panguan. Kaya alam okay. Aron makaginhawa sila. Okay. Pura gud po nagsatua. Mag-general cleaning ta sa bahay. Kaya aron maaliwalas ang pakilang sa alabhas. Kani. O pasagdan naman po din silang masanbot. Tapuyan na dyan pulighas. Daghan na pagkasa ng ang ubos. Kinailangob. Sorry plants. Naapa ko naka lugar. Ano pa? Manit pa lang. Okay. So, ito yung so, nakaginhawa na gid no? Nakaginhawa na gid sila. Ay! Ito yung mga banga. Banga nga nga buak na. Diday ilabay kay nindot diday siya butang sa garden. Nanay, ipang-ud nga bayabas. Okay, so kani actually kahoy ni nga nalata didto. So pwede ra ni siya katungtungan. Fit ra pud siya din ha. Para magwapa siya. See? The beauty and the beast. So, unsaon naman ako ni siya, no? Maing pagkabusog. Luoy man sad patyon. Nice kaayo ra bag porma. Wise kaayo kay mo-adapt ra pud siya na siya ikog-ikog. Na siya ikog-ikog. Na. Okay, so kani siya yan jud gikaon overnight. So, dili na naman nato ni Pat dyan. Tanawa, oh, kapit. Ingani, gina sila, oh. Murag na sila yung mga arms. Ning kurapyot sa branch. Ning kapyot gud sila sa branch. Ato siya ng kuhaon kaya atong ibalhin. Hey, mahimura po ni siyang butterfly. Hey! Bawal ka dito. Yung kapyot gud siya. Na, kinakapitan gud siya. Ato na lang ning kuhaon ng branch. Sorry plant, have to remove your have to remove your branch. Isip pag yun, nara. So ato ni siyang ibutang dito sa ubos sa layo. Na mahimo siyang butterfly. Nice. Ay, hugaw. Kani. Inga na siya katambok kay nahurot ni akong tanom. Kaya ito siya ibutang dito. Ubos. So, adto ka sa kawas ha kay nay daghang green dito. Ayaw nagbalik. Ayaw na jog balik sa akong tanom. Kay mo balik pa ka pite. Karon maluoy pa ko nimo kay gwapa man ka, gwapa ka nga butterfly. Pero og mo balik ka dito pite. Ha? Okay? Mura na ko buang ani. Magsabot ha. Ibutang ka na ko aning daghang kuan. Magpili ra jud ka sa dahon. Ay nagbalik dito ha. Kate. Your kate. Caterpillar. O kate. Diri na ka mo puyo. Ha? Kurapyot ka diri. Okay.
Oh, bye kate. Ikaw na bahala sa imong self. Buhi-buhi ka din ha? Oh. Dira ra ka kate. Bye. Undang tag panglimpyo no kay gauwan. Gauwan. So at least nakaginhawa na in town sila. Wala na yung mga squatters ang ilahang kaang. Okay? So at least nabisbisan kahit pa paano. Kumusta na ka ang froggy ato? Nalipay to kay gauwan. Okay. Okay. So nabisbisan in town ang akong mga tanom. Panahon man og hinlo ang dapita. Pero at least nagbisbis na. Okay, so may plants, lumalaban. Maski hindi kaayo maatiman, lumalaban. Okay. Roses, wala ko na human o gatiman. Mga wave of love. Dagmay na sa una, karon dagko na. Okay, so nalipay gini kayo kay nauwanan. Nalipay gini sila kay nauwanan. Okay. Ang workin, singako na. Sus, ang pink princess. Lumalaban gid siya. Uy, kaluoy sa kuan. Malumos. Malumos yung ning black cardinal. Okay. This is a black cardinal. Hinatag sa akong Jamaica. Lumalaban gini siya. Okay, black hardy. Ning bukad na siya. So ato siya ibalhin kay wag nalumo siya dito dapita. So, okay. So this is a variety of wave of love or rainforest. This one is cardboard. Abot cardboard bang kuno na siya. So I bought that nagamay pa kaayo sa karon dako na siya. Dako na. Lapas na sa ako ang kamot. This is my rubber tree, rubber plant. Also a rubber plant. Okay. Balikan na mo og limpyo kung muundang ning ulan. Okay. So here, dako na kay ako milyona. This one. Corrugated and my blackberry. Ulan. Thank you Lord for the rain. So more or less. Okay. Nalipay ang mga tanong. Ang mga bonsai. Nga nidako na. Wala na nako natiman og trim ang mga bonsai. Okay. Ganito siya. Buhi-buhi po nito siya. Niagi na nigkamatay, pero kuan na food, labong na food. Okay. So atong kuan siya mga kuan kay ron makaginhawa. Side mga kuan ni cactus. So ora na intaw nabilin sa akong pila to ka cactus. I had 400 plus of them. Pero karon mao na nagini sukad pagkasakit nako. Murag ni apil po sila pagsakit. Nangamatay po sila. Oh, matirang matibay. Gamay na lang gid kaayo ang okay. Gamay na lang gid ang nabilin. Okay. Ang kuhaan niya og kuan kay aron makaginhawa siya. Oh, mo ni siya air plant kay hapon ni siya pero wala napasagdan. Napasagdan na nako. Oh, buhi-buhi ra siya iya. Okay. Buhi-buhi rin taon. Wag gani bu na. Iya na buhi. Thank you for surviving for me. My air plant. Mo ni akong kalingawan, no, sa panahon sa pandemic. Sa panahon nga kioperahan ko, mo tay tan-aon maka-happy. Makalimtan ako akong sakit. Makakita ko ani nila. Mahappy na ko, magaan akong feeling. So mo din mga plants.
Walay mga atiman lagi, mga atimanunon pa. Nya na uli na mo ulan. Okay? Iko ana oh. Tagong kayo ambot lang og naabay bagyo. Holiday man unta karon. Nag-holiday pod ang uwan. Ako pa natin mo nung dito kinisaka na. Indako na gid siya. Okay. So no, makahappy gid kaayo ang tanom. Ano mananom gid ta for the environment.